Kusog na. Ito pa eh. Ako pa ito kay kusog pa. Dali, kanay time na. Yapil ang bagal. Yapil ang bagal ay. Kuya, pili bagal ha? Isa ka na nga. Buhay tubig guys! Anda ka na tubig. Wala yung tubig yan dyan. One kind. One each kind. Nilugid, dili siya. Oy! Kamukha. Go, Mamshay! Go, Mamshay! Mamshay! Kaya mo yan! Yay! Go, Mamshay! Para sa food, Mamshay! Go, Mamshay! Para sa food, healthy living! Pwede, mangayo, me. Dami aman Bago na tayo ni Gandang Ngag. Pinakamahal mo na. Pila kami nito. Jenny, appeal si Mamshay tungkol sa food. Dili tungkol sa contest, tungkol sa food. Kaya may pamahal. Kami na! Okay, mana? Na! Tilok ka, Mamshay. Sayang! Siya ka na kamot. Yay! Ipasa, Mamshay! Ipasa! Yay! Para sa food. Padang oke. Saging niya, saging oh. Ano yan? Ano ka na Pilipino mo? Allergy mo ka na. Ini allergy ana. Basta pa na tubig. Wala tubig kayo ka na. Kap kay gigiran. Saka lang kamo, isaka lang kamo. Basta dun lang guys, saka kamo. Ha? Saka lang do. Apa panet? Apa sudah panet? Kanang orange. Yes! Lamya. Lamya.
Oke, mulai snacks. Apa snacks dari sana? Oh, may snacks. Oh, pwede kami mau gumawa sa kabanan. Huwag mo gumawa. Ya, ang bola ihatag sa sunod. Pakita udah dila. Hatag sunod. Abi ko magbukal kag kuan doon. Panin doon. Kalibang na nalisok. Talian oi. Bola. Yata yung bola ni depan. Kalma. Hinay. Ano sa layo pa kayo? Sudah 5 minutes job. Hinay lang yung pantay. Kalma lang. Hinay lang. Layo ka. Kalma. Okay, so Kalma yan. okay. Tapang ko ba?
Oke, continue. Kapit na, 1 minute na lang.